Pozame sërmi sa mësë oksidental së në mërëtën o kanatu karumpinakë zë Facebook page o YouTube channel së AONC ma ajung adlau. Ako si dazë dhe muatik son, this is Ozamis Today. Sa ato ang mga headlines. Mas likong kutay tali sa DSWD o LGU, giapila ni kung ando alang sa mas paspas o efisyente nga distribusyon sa mga programa o ayuda. COVID-19 vaccines, protection sa imong kinabuhi, busa dili angay kahadlukan, sumala pa sa mga health experts. Barangay Manaka, ana-ana sa 80% ang naka-first booster dose sa COVID-19 vaccine. Pre-hospitalization program ng gisugdan ni Kong Ando sa Ozamis, iyang gidala sa Tibuok Segundo Distrito. Mga motor cab nga nagbiyahe sa Ozamis gikinahanglan nga may kopya sa taripa nga makita sa mga pasahero. Pipila ka mga drivers wala gihapon mutuman sa bag-ong taripa. Police visibility sa mga tunghaan sa Ozamis gipanghingusgan. Kini ang mga detalye sa Ozamis Today. Mas ligong gutay ay tali sa DSWD o LGU, giapila ni Kong Ando alang sa mas paspas o epesyente nga distribution sa mga programa o ayuda. Anyang report. Giapila ni Congressman Ando Uaminal ang mas ligon nga kutay etali sa Department of Social Welfare and Development kung DSAWD o sa mga local government units. Gipaabot sa representante sa Distrito 2 sa Misamis Occidental ang iyang apila atul sa DSAWD budget briefing sa House Committee on Appropriations September 6, 2022 diin gituki ang 194.62 billion pesos nga budget nga gipropose sa DSAWD alang sa fiscal year 2023. Sa maong hearing, personal na ipaabot ni Congressman Uaminal ang iyang pagdaig sa kaabtik sa ahensya sa pagserbisyo sa katawhan, ilabi na karon ubos sa liderato ni Secretary Erwin Tulfo. Bugos usabang suporta ni Kong Ando sa proposed budget sa DSAWD alang sa tuig 2023, nga gani para kaniya kulang pa sa gikinahanglan sa ahensya. Napabot usab ni Congressman Ando ang iyang mga naobserbahan ilabi na sa panahon nga siya mayor pa sa dakbayan sa Ozamis ilabi na kalabot sa listahan sa ahensya sa paghatag ayuda ngadto sa katawhan. Usa sa mga concerns nga ipaabot ni Kong Ando mao ang pagpanghatag sa ayuda diin may specific instructions kung kinsa ang dili maapil sa lista. I was a city mayor before, and one of the challenges that we've had is pag nagbigay ng allocation po yung congressman or yung senador na to be chosen by the city mayor, part of the guidelines usually is dapat hindi kasama sa 4Ps or hindi kasama sa SOCPEN and UCT. And yung problema po kasi, wala po kaming copy ng 4Ps list, SOCPEN list, and yung UCT list. And if ever man na nagkakaroon kami, it's not updated. Gipasabot ni Congressman Ando nga tungod ni ini, ma-disapprove ang lista nga isubmit sa LGU tungod kay may na-appeal nga mga beneficiaries nga walay labot sa lista. Iuli kini o mubalik na usab sa giagiang proseso. Susama usab sa uban pang mga lista sa ubang mga ahensya nga muresulta sa pagkalangan sa paghatag sa gikinahanglan nga serbisyo sa publiko. Yung process of submitting our proposed beneficiaries, and then pagbalik po sa binabalik po ng DSWD kasi
yung iba hindi qualified. Let's say we submit a list of 200 proposed 200 beneficiaries, yung 40 po ay hindi qualified, so binabalik po nila, and then we go through the same process. And Madam Chair, it is also similar in the case of the DOLE programs. We have the TUPAD and we have the yung livelihood pro sustainable livelihood program po ng DOLE. So part ng guidelines din po nila is suppose hindi miyembro ng 4Ps and hindi SOCPEN beneficiaries. So it takes a lot of time po na yung sinasubmit natin na list bumabalik because tinatanggal nila yung 4Ps, SOCPEN, and UCT beneficiaries, which the LGU does not know kung members po sila nung, or beneficiaries nung three administration programs of the department. Tungod ni ini nga kahasol o kalangan nga resulta sa dili updated nga malistahan nga madawat sa may LGUs, may hangyo si Kong Ando nga unta kung aduna ipahigayon nga distribution sa allocation sa mga proposed beneficiaries, mahataga na mga concerned offices ug ang mga kongresista sa listahan nga dili na maglakip sa mga sakop sa 4Ps, UCT ug social pension aron paspas ang mahimong pagpanghatag sa serbisyo. Niini, positibo kayong tubag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Yes, sir. We can do that, Your Honor, if per request. If that's what you want, we can give you a list. I mean, your office, we can do that, Your Honor. Usa pa sa mga manifestations ng ipaabot ni Congressman Waminal, maong kabahin sa Sustainable Livelihood Program kung SLP sa DSWD, alang sa mga persons who use drugs o P-Woods, ug ang pagdetermina sa mga beneficiaries nga walay koordinasyon sa lokal nga pangagamhanan o sa probinsya nga mo resulta sa pagdoble og dawat sa pipila ka mga beneficiaries samtang ang uban wala gayoy madawat sa livelihood program. Yung SLP beneficiaries, because I understand na meron pong allocation na binibigay po sa congressman to be determined, and meron din pong sa yung department po yung nagde-determine. Now yung problem po, just like in our case, when I was the mayor, we have a local livelihood program na binibigay po natin sa mga P-Woods natin or yung persons who use drugs. So yung nangyayari po, since yung pag-determine ng beneficiaries nitong livelihood program ng DSWD ay hindi po nako-consult yung local government. This is what happened before po. So yung ibang beneficiaries po, nakatanggap from the city, nakatanggap from the province, nakatanggap sa DSWD, at nakatanggap din po sa DOLE. But in yung iba po, kahit isa, wala pong natanggap. Rason nga gisuggest ni Kong Ando nga makapartner sa district offices ng DSWD alang sa mas plastar nga pagdetermina sa mga beneficiaries sa Sustainable Livelihood Program sa departamento. If we could request na itong mga administration programs of the department, if the department would partner with our local district offices, para po na we can help in determining the beneficiaries, and we will coordinate also with the local government para po na yung mga other programs ng LGUs, hindi po madodoble yung mga beneficiaries. Susama giuyunan ni Secretary Tulfo kining request ni Congressman Ando og mipasalig sa koordinasyon uban sa local government. Wala pong problema, Your Honor. So long as meron po tayong ugnayan, and we can help you with that. Identify, tutulong po kami kung saan po ninyo, kung sino po yung beneficiaries, Your Honor. Gawas pa sa pag-coordinate sa DSWD sa LGU sa pagdetermina sa mga beneficiaries sa mga programa o ayudang ihatag sa ahensya, o sa pagka-concern na ipaabot ni Kong Ando kang Secretary Tulfo, mao ang kalabot sa pagdetermina sa mga proyekto sa Kalahid Seeds kung kapitibisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services nga ma-coordinate sa buhatan sa kongresista sa maong distrito o sa LGU. Particular nga gisayt ni
kong ando ang usa ka road project sa usa ka munisipalidad sa probinsya diin gipunduhan sa kalahi seeds sa DSAWD, DPWH ug LGU tungod lamang kay walay klarong koordinasyon etali sa tulo ka mga ahensya. Yung kalahi nagpagawa ko sila ng pathway sa isang barangay eh yung congressman po namin before pinagawa niya po ng daan. Kaya may kalahi na pathway and on the same area, meron pong farm to market road. And then yung LGU din po na yung mayor ay hindi po kaalyado ng congressman, naglagay din po ng budget under BUB, yung bottoms up budgeting. Kaya yung nangyari po, tatlong pondo in one project, nagunahan po ng implement. If we could request similarly, Madam Chair, Mr. Secretary Sir, na if we can be given a copy before of the list of proposed projects under kalahi para po we can inform the LGU and hindi na po namin re-requestan sa DA or sa DPWH and magkakaroon po ng parang coordinated efforts and hindi po magdodoble yung pondo sa isang project po. Bisan tud gipasabot ni Secretary Tulfo nga dili basta-basta nga makapagawa sa listahan sa mga proyekto sa kalahi seeds tungod sa data privacy agreement apan alang sa Distrito 2 sa Misamis Occidental base usab sa request ni Congressman Ando Waminal mahimo kini sa DSAWD. As long as wala pong duplication, we can do that. We can inform you. It is the kalahi seeds po kasi is community-driven project. So, kung gusto po ninyong ma-inform or identify that we can do that. Kanina po doon sa una pong tanong ninyo, basta yung tungkol po, hindi po kasi kami basta-basta nakapagbibigay ng listahan po because there's yung data sharing agreement. Yung privacy po, data privacy po kasi. Pero per your request po, per personal po yung office nyo, we can do that para po doon sa inyong district lang po. We can do that, Your Honor. Sa maong budget briefing, personal usab nga napaabot ni Kong Ando ngadto sa DSWD ang iyang pasalamat o pagdaig sa ahensya sa nahimo o gihimo niini ubos sa liderato ni Secretary Tulfo o mipasalig sa iyang suporta ngadto sa ahensya. Rest assured that this representation will continue to support your leadership in this department because I believe na mas marami pa pong matutulungan ang department under your leadership. Maraming salamat po. COVID-19 vaccines, proteksyon sa imong kinabuhi, busa dili angay ikahadlukan, sumala sa mga health experts. Itutukan ni Bernal Tacson ng maong balita. Ani ang iyong report. Gipanghingusgan sa mga health experts o sa mga scientists sa tibuok kalibutan sama sa mga health experts sa World Health Organization o sa Centers for Disease Control and Prevention kung CDC sa United States of America. Ingon man sa mga health experts sa Department of Health sa Pilipinas na ang pagpabakuna lamang ang nagunang pamaagi nga maabot nato ang herd immunity diin sa higayon nga makabot na nato kini nga target, sigurado sila nga mawagtang na sa hingpit ang COVID-19 pandemic nga nakapikto pag-ayo sa natad sa ekonomiya o kinabuhi sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Diin sumala sa record, mukabat na sa 607 million ang mga natakdan sa virus sa tibuok kalibutan o mukabat na usab sa 6.51 million ang mga kumpirmadong namatay tungod sa COVID-19 virus. Busa matod pa sa mga health experts, dili gayud kita angayan nga motuo sa mga fake news nga gipakalat sa social media. Mahitungod sa mga tinumutumo nga mga fake news nga makamatay kuno ang bakuna. Usab matod pa makatrigger sa ubang mga sakit ang COVID-19 vaccines. O gani may nagpakalat pag fake news nga senaryo nga murag train tubusan nga matud pa mamahimong mga zombies ang matag individuals nga nagpa-inject niining nasangpit nga mga bakuna. Gipahayag ni Dr. John Segretti, Hospital Epidemiologist sa Rush University Medical Center sa Chicago, Illinois, nga dili gayud tinuod kining maong mga fake news. Matud pa niya, ang bakuna epektibo ug maghatag kinig dakong proteksyon sa mga mabakunahan.
nga dili magrabihan o dili mamatay kung ugaling ma-infected man sila sa COVID-19 virus kumpara sa mga tao nga wala magpabakuna nga maoy daghan sa mga namatay tungod niini nga virus. That the people that are getting infected are people who aren't vaccinated. In fact, the number of people who are not vaccinated are 6 to 7 times more likely to get infected than people who are vaccinated. And chances of dying from COVID are about 12 times higher if you're not vaccinated compared to if you are vaccinated. So it is still primarily an infection of people who are not vaccinated. Dugang pagpasabot ni Dr. Segretti pagdangat sa pipila ka mga bulan, mag-anam-anam usab kahanaw ang efficacy o proteksyon sa bakuna. Busa gikinahanglan nga magpa-booster ang matag usa nga bakunado para sa dugang proteksyon patok sa makamatay nga virus. We do expect to see breakthrough infections, and as immunity wanes from the vaccine, we will see people get infected. That's the reason for the boosters. But the main reason to get vaccinated is that vaccination decreases the risk of serious infection, decreases the risk of hospitalization, decreases your risk of dying, and also pretty good evidence that it decreases the chance of transmitting to other people. If you do get a breakthrough infection, again, whether you've been vaccinated or had COVID in the past, you can still transmit the virus to other people. Sumala sa Department of Health, 95% sa mga namatay dinhi sa Pilipinas tungod sa COVID-19, mga unvaccinated o wala nabakunahan kontra sa COVID-19. Sumala pa usab sa latest record sa Osami City Health Office, adunay 1,940 total confirmed cases sa COVID-19 dinhi sa atong syudad. 1,760 niini ang naka-recover sa sakit, samtang 171 ang kumpirmadong namatay gumikan sa COVID-19 virus. Matod pa, 98% kanila ang mga dili bakunado. Busa sa pagkakaron, gihingusgan pag-ayo ni Presidente Bongbong Marcos sa pagpanguna sa Department of Health ang kampanya sa pagsumpo sa COVID-19 virus. Pinaagi sa paglunsad sa Pinas Lakas Vaccination Program, ang nationwide nga programa nga nagtumong nga mahatagan sa booster shots ang at least 50% sa total population sa nasod. Kini nga kampanya sa presidente ug sa Department of Health ang hugot usab kaayo nga gisuportahan sa iyang mga suod nga mga higala nga sila si Misamis Occidental Governor Henry Sibilia Waminal, si Kan District Representative Congressman Ando Waminal ug Osamis City Mayor Andy Waminal. Gipaningkamutan gayud sa atong mga elected officials, ilabi na sa mga barangay officials o mga BSW nga ma-implementar ang mga teknik ug mga pamaagi para mainganyo ang tanang mga misamisnons nga magpa-booster gayon. Katuyuan ini para sila mahatagan sa dugang proteksyon batok sa makamatayng virus. Lakip sa campaign strategy sa padayon asin sa Osamis team nga gipanguluhan karon ni Mayor Andy Waminal, mao ang paghatag og tag 5 ka kilong bugas humay og 6 ka assorted canned goods og may pakapin pang 500 pesos nga cash incentives para niadtong mga senior citizens og mga qualified Osamisnons nga magpabakuna. Lakip usab niini ang pagpang-release sa monthly honorariums sa mga barangay health workers sa unang 18 ka mga barangay sa syudad nga nakaabot na sa 50% ang ilang vaccination rate. Prangkang ipahayag sa mga healthcare providers ug sa mga barangay health workers ang ilang mga nasinati nga mga bad experience panahon sa pagbalay-balay nila para ma-encourage ug mahangyo ang mga residente sa barangay nga magpabakuna. Daghan kanilang mga BSWs ang gipangaway sa mga tagbalay nga dili gustong magpabakuna. Ang uban kanila gipagukod pa sa mga iro gani may nahulog pa in taon sa kanal, sama ni Bakulod Barangay Healthcare Workers Mrs. Alma Abanyel. Oo, anto na ko, anto ka na magpapirma ko, anto. Dayon, kay ding, anaman ang kuhan, ang kaning tulay, di, na
ay, nahayang dyan ko, kaligo, di ko sa kanal ko, kailangan kag tubig. Yung mga tauan dyan ko sa mga nakikita na ako, bahala dyan. So, padayon may gapon ko, muli na ako nag-ilis. Padayon may gapon ko, nangabasa na ako mga papil. Di na akong cellphone, naguba na dyan, di pa, gihungula na akong, kuhan kayo, para maulian na ba, ayaw na ako no, ipahumulog ako ng bugas, yan na ba? Oo, mga to. So, anong to dyan karoon? Kaluya si Ginoo, pero pasalamat tayo po ni Mayor Indy, ni Governor Henry Waminal, ni Juan, kaning Congressman Ando nga, kaning 100 may support, 100 may salamat kayo. Bisan ba man, sama sa ubang mga BHW sa nagkalain-lain nga barangay nga nakaltilaw o dili mayong experience, matod pa ni Mrs. Abaniel, ang iyang nasinati wala makapadiscourage kaniya. Hinoon, mas nakapadasig pa kini kaniya nga mas maningkamot sa pagkumbinser sa iyang mga silingan nga mapabaksin. Dili ikalimod, ubay-ubay paghihapon nga mga residente sa nagkalain-laing barangay ning atong syudad nga kulang og kahibalo, lakip ang mga barangay gagawad nga mga gahi og ulo, mga barangay healthcare workers og mga public school teachers ang dili gayod gustong magpabakuna tungod sa daghang mga rason og mga nagkalain-lain nga mga alibis. Gipahayag ni Ms. Loida Iloy Batuon, ang rural health midwife nga na-assign sa barangay Tinago nga mukabat sa 61 individuals ang ilang nabakunahan ni atong miaging adlang Huwebes. Nakabakuna ta karon og nagtotal og 61. Ang A2 mo na yung senior, ang first booster natay unsi, ang second booster na ay isa. Sa 12 to 17, ang first booster na ay lima. Ang 18 to 59, ang first booster, 44. Nag-total siya of 61. Ang barangay Tinago ang usa sa top 18 barangay sa Osama City nga adunay taas nga vaccination rate kumpara sa ubang mga barangay sa syudad nga masayon hangyoon ang mga residente. Gimutyag ni Ms. Iloy kung giunsa nila sa pagdiskarte nga ma-encourage ang mga residente sa pagpabakuna. Unang-una, sir, amigyod ang mga tukawban sa di Mansara, sa HW, leader, DPAT, Barangay Councils nga among gyud silang gidasi ko pabakuna kay kami mismo nakasikan booster na pud ni. Dili lang sila mahadlok kay hantud karon. Wala man ta naunsa o nagpadayon lang gyapon tag awhag nila sa pag ani diri sa atong barangay para silang mabakunahan. Matod pa usab ni Ms. Marcy Rosel, ang barangay health midwife nga na-assign sa barangay San Roque, mas cooperative ang mga residente sa nasangpit nga barangay nga magpabakuna kumpara sa mga residente sa mga kabukiran sa Osamis. Nga matod pa ni Ms. Marcy, adunay barangay sa bukid nga maabtanan lang sila gahapon duha hangtod sa tulo ra in taon ka mga tao ang voluntaryong magpabakuna. Ang sa kuang na experiencer nga kung sa bukid wala kaayoy mo duol usahay duha tulo ra dayon mabot ng kahaponon, murag matarantar na mi, kinamang good mi kuta nga 100 jud per day unta. So maunang mo, karag-karagad mi kanaog sa syudad kay, okay, kung sa syudad magudali, mahatak ang mga tao. Okay, continuous mampod ang amo ang campaign, kada na ay mga meeting sa senior citizens, sa women, amo yung gipasabot na kinahanglan yun din nato para protection sa ato ang katauhan, labi na nata sa syudad nga kasigitag laroy-laroy asa-asa kay duro man ang mga department store. Matod pa ni Ms. Marcy Rosel, dili gayud angay kahadlukan ang bakuna. Gani siya mismo makasaksi sa proteksyon nga nahatag sa baksin ngadto kaniya. Ang kuan sir nga dili ta dapat mahadlok sa bakuna kay proteksyon man na nato. Dili ta magpadala na mingog na nga matay ko pa man pwede namatay sa ato ang mga vaksinahan. Mabuhi pa man tayo ang tao pero buyag asker man tagihapon. Matod usab ni Ms. Sarah Jane Fernandez, ang rural health midwife sa barangay Tinago, dili gayud angayan nga kadlukan ang COVID-19 vaccines tungod kay safe og epektibo kini nga bakuna. Usab, aduna sila'y ginasunod nga health protocols, silang mga vaccinators, adiser bakunahan ang usa ka individual. Busa ang tanan iyang gidasig nga magpa-booster para mahibalik na sa hingpit ang kanhinatong normal nga kahimtang kaniadto sa kinabuhi before sa COVID-19 pandemic. Akong giawhag ang kuan kanang
katauhan na dili sila mahadlok ilabi na sa ato ang kuan gipaygayon karon nga pinaslakas COVID-19 vaccination booster roll out na dili unta nila huna-hunaon na makadaot kini sa ilaha kani gibuhat namo para sa ilang kaayuhan o naot unta nga mo cooperate ang tanang katauhan kay aron ang ato ang kuan kanang kaayuhan sa panglawas atong ma-achieve o makuha na ang tatakaron ato na itong ma-achieve ang kanang kuan free na ta nga makakuha na ta, makagawas-gawas na, makatapok-tapok na and then ato lagi hapon yung continue ang kuan mag-wear of face mask then social distancing. Sa pagkakaroon, 18 na ka mga barangay sa Osami City ang milapas na sa 50% ang ilang booster vaccination rate. Sama sa barangay Katadman, Manabay, Carmen Annex, Katadman, Lamaan, Sangay Dako, Kugon, Manaka, 50th District, Talapang, Litapan, Barangay San Roque, Tinago, Pantaon, Malaubang, Balintawak, Mintiring, Agwada, o Barangay Bakulod, Osamis City. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Tekson. Salamat Bernal. Barangay Manaka anaana sa 80% ang nakapa-first booster dose sa COVID-19 vaccines. Ma-report sa Leoncio Midalio. Gumikan sa mga paningkamot sa matag barangay opisyal o sa mga barangay health workers o sa mga medical staff sa City Health Office sa Osamis aron lang mabakunahan ang ilang mga katagi-barangay o maprotektahan ang ilang kaugalingon o ang ilang pamilya batok sa COVID-19. Og tungod ini, pipila na ka mga barangay ng Dakbayan nga miabot na sa sobra 50% ang nabakunahan. Usana nini ang barangay Manaka nga miabot na sa 80% ang nabakunahan sa first booster dose as of September 7. Gipahayag ni Kapitana Ima Aranas sa barangay Manaka nga walay hunong ang ilang pagpaningkamot og paghangyo og pagpasabot sa iyang katigi-barangay aron lang gayod nga mabakunahan. Og iyang pasalamatan ang pagsanong sa ilang hangyo nga mohinungdan nga nakabot nila ang target nga 80% sa mga residente sa mga barangay ang nabakunahan. Iyang yangkon nga naglisod siya sa pagpasabot sa mga miyembro sa senior citizen sa iyang barangay nga mabakunahan apan sa kanunay niyang paghangyo og pagpakiluoy kay alang kini sa ilang kaugalingong proteksyon misabot kini og nagpabakuna. Gani adunay 14 na lang ang nagpabilin nga mga senior citizen nga wala pa magpabakuna sa iyang barangay. Og sa padayon nilang hangyo, posible nga makasabot ra kini og sa sunod nga mga semana, makabot na nila ang 90% alang sa first booster dose percentage. Listen gyud oy. Karon lang naaman jud kay senior nga nasugat. Kuan yun sila, dumiligin sila, pero pakiloy yun ko nga, mabusti lang yun takay. Nasugdan naman yun na to, ito na lang ginintiwason. Ang hangyo lang yun ko nila, pasabot nga para kaning vaccine, para yun nila. Lahagin ning protection sa ilang inadlaw nga pagpanginang buhay na yun. Dili man yun niingon nga. Ang ban yun, mahadlok, pero ako lang yun sila pasabot nga. Dili yun, agay kadlukan ng mga vaccine kay para yun ni sa ilang gipahayag usab ni Kapitan Rina Desina sa Barangay Karangan nga diin nakakuha na sa sobra 60% sa iyang katibarangay ang nabakunahan nga sumala pa niya walay hunong ang ilang paghangyo uban sa paghatag sa bugas o assorted canned goods gikan sa kagamhanang lokal sa Osamis. Matud pa ni Kapitan Desina nga susama sa Barangay Manaka medyo naglisod sila sa pagpasabot sa mga senior citizen sa iyang barangay nga mabakunahan. Ang uban taman ra sa first dose o wala na magpa-second dose, kinigumikan kay anaa paghihapon sa ilang hunahuna ang kahadlok ilabi na niyatong adunay mga balatian nga basin kini mo grabe. Kaning amo address sa barangay Karangan sir, nganong nakaabot mo ining 52%, wala gid may magkulang og hangyo, dili sir ha? Hangyo. O kauban pod sa regalo nga gihatag sa syudad nga katong bugas og tinapa, at least mga tawo nahagit. Amo lang gyapon ginainayan sir, ganina namin na nahangyo jud namo nga nagpabaksin nga upat ka buok dito sa pikas na pay duha ka buok at least ang ila magong utok ba sir wala pa gid mausab nga wala pa bitaw gid mawala nang gitawag nila og gipag istorya sa uban sa una nga mahimo silang sumbi mamatay pag human og duha ka tuig so
ginahangyo paghihapon na mo, sir. Gipasalamatan ni Kapitan Gerardo Gabas sa Barangay San Roque ang iyang mga katagi barangay sa pagsanong sa ilang panawagan nga magpabaksin bisan aduna sa dili maayong kasinatian uban sa iyang BHW sa pag-atubang o paghangyo sa iyang mga residente aron magpabaksin. Apan bisan pa man ni ana, nakabot gihapon nila ang sobra 50% sa first booster dose percentage sa iyang barangay. O daghan kong mga pamaagi teknik nga aron ato yung makabot ang 50% kani awayon pa ko nga akong BHW. Grabe pong kakugi pag paningkamot kadasig adto balay-balay gukuron pa sa ero nya uli mo report nako nga awayon kuno sila sa mga tagbalay kay dili lagi gyud kuno magpa-booster mo nan ko pasensya lang nga. Basta nga to hangyo lang yun sa katawhan nga duyogan or mo sanong yun sila sa hangyo sa programa sa National Down sa LGU nga ipatuman gyud nga mabustiran gyud ang 80% atong barangay ug signatibok ang dakbayan. Kay numduman nga ang kagamhanang probinsya sa Misamis Occidental nga gipanguluhan ni Gobernador Attorney Henry E. Suaminal muhatag og 50,000 pesos ngadto sa mga barangay chairman nga makaabot sa 80% nga percentage sa ilang barangay nga mabakunahan og laing 1 million pesos alang sa mga syudad og munisipyo sa dili pa matapos ang bulan sa Setyembre. Giniagig pagsanong sa kampanya og panawagan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa programang sa Booster Pinas Lakas og mihatang nausab og pasiunang 20,000 pesos si Usami City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. ngadto sa mga barangay og iyang ipasalig nga kun og galing sa kinatibuk-an makabot na sa dakbayan sa Usamis ang 80% nga percentage ang mabakunahan. Ang 1,000,000 ka pesos nga madawat gikan ni Gobernador Henry E. Suaminal iya kining bahin-bahinon ngadto sa eskwitay uno ka mga barangay sa dakbayan sa Usamis. Alang sa Usamis Today, ako si Leoncio Medallo. Salamat, Leoncio. Free hospitalization program nga gisugdan ni Kong Ando sa Usamis iyang gidala sa tibuok Segundo distrito. Ang good news ni ini nga report. In full blast na ang implementasyon sa free hospitalization ug burial assistance program nga unang gisugdan sa dakbayan sa Usamis ubos sa liderato ni kanhi Usamis City Mayor ug karon Second District of Misamis Occidental Representative Congressman Ando Waminal. Kinuduman nga una pa kinimahimong representante sa Distrito 2 sa probinsya tungod sa hangyo sa daghang mga opisyal ug mga residente gawas sa Usamis nga mapaabot kanila ang free hospitalization ug burial assistance program nga unang napatuman sa Usamis City tungod sa dakong tabang niini sa mamay sakit ug sa ilang mapamilya nga wa gayud makapangandam sa panahon sa emerhensya. Gisugda na bulan sa Enero 2022 kini nga programa sa ubang mga lungsod sa distrito Dito dos pinaagi sa inisyatibo ni Kong Ando. Usa sa mga natabangan ni ini nga programa pag-uhay pa lamang mao si Henry Davin nga usa ka panday nga taga lungsod sa Clarín. Tako kag kog pasalamat ni City Mayor Attorney Indy Waminal ug labi na ni Congressman Ando Waminal ug ni Gobernador Honorable Henry Waminal. Salamat kayo sa inyo, sir. Congressman, nga nasulban talaga ng akong problema. Dili yung tungod ninyo, di yung nasulban ng akong problema. Kaya ko usara yung taong tapanday. Salamat kayo sa tanan. Salamat kayo ninyo yun. Halos muhilak si Manong Henry nga nagsaysay sa iyang kalisud ug sa sakit nga gianto sa iyang anak, rason nga midangup gayud siya sa buhatan ni Congressman Ando aron maka-avail ni ini nga programa. Kung anak po, si April Rose Davin, yang sakit po kay sakit ang kutukuto. Dili siya ka ginawa. Munang ako siyang gipa-admit kay siya gyud ningon akong anak nga magpa-admit gyud ko pa kay parang ma-examine gyud ko sa ospital pa. Para maulian ko. Munang ako usa kay amahan na ningkamot sa huwag karoon din niyo kung tabang sa sinso. Mikabat sa 20,000 pesos ang hospital bill nga bayronon ay Manong Henry sa Faith Hospital tungod sa pagka-hospital sa iyang anak nga si April Rose. Ug tungod sa kalisud, kay sumala pa niya, siya o sa kapanday lamang, midangup siya sa Asenso Administration alang sa tabang. Tuod man, wala gayud pakyasa sa buhatan ni Congressman Ando ang hangyo ni Manong Henry. Nagpasalamat sa pag sa Asenso na natagaan ko nila o
di ba nga gitagan ko lang kuan nga ako na zero balance gyud ang ako ang Bayronon sa hospital. Sa giatubang ang problema sa Bayronon sa private hospital, way pagpanuko nga miadto gilayon ug inagpatabang si Manong Henry sa buhatan ni Congressman Ando nga anaa sa Ozames City Hall kay daghan nang nakasulti kaniya nga sa iyang problema matabangan gayud siya. Nalingkamot yun ko nga matabangan yun ko kay sagit lang kay daghan kagayon yun nga sila ni Turne, City Mayor ug labi na usab si Congressman ug si Gobernador nga tabang gid sila sa tao. Gawas sa Free Hospitalization and Burial Assistance Program nga gipaabot ni Congressman Ando sa mga taga-distrito dos, gipasayon sab niya ang pagduol sa mga misamis noon ug pagpaabot sa gipangayong tabang pinaagi sa pagpahiluna sa iyang congressional office nga anaa mahimutang sa second floor sa Ozames City Hall aron dali siya nga maduol sa katawhan. Sukad sa implementasyon niini kaniadtong January 2022, nakatabang na ang Free Hospitalization Program sa buhatan ni Congressman Ando Aminal sa duulan sa 300 ka mga beneficiaries uban sa total amount sa hospital assistance grant nga mukabat sa 7.4 million pesos. Mga motor cab nga nagbiyahe sa Ozamis ikinahanglan nga may kopya sa taripa nga makita sa mga pasahero. Pipila ka mga drivers wala gihapon mutuman sa bagong taripa. Atong dawaton ang report ni Boyet Lumabas. Obligado karon nga magbutang og kopya sa taripa sa ilang mga motor cab nga nagbiyahe sa siyudad sa Ozamis kini aron nga makita sa ilang mga pasahero kung sakto ba ang gipaningil sa driver nga plitihan base ba kini sa maong taripa. Kini ang giluwatang pamahayag ni Wendell Inaan, ang team leader sa City Traffic Management Service kon CTMS sa dakbayan sa Ozamis. Atol sa interview kaniya sa team sa Asinso Ozamis News Channel kon EONC. Matud pa ni Inaan nga ang maong kamanduan nakabase kini sa ordinansa sa syudad nga nagmando nga magbutang og taripa sa ilang gidriban nga motor cab. Iyang gidugang nga dili na paabuton pa ang deadline sa pagkuha sa taripa nga didto nila kini makuha sa City Treasurer's Office human sa pagbayad og 50 pesos. O sa ginagyan nga requirements kina na kay mobitaw na ang mga driver o ang mga tag-iya sa motor cab. Mingato gyud sa City Hall kay magkuha gyud para ibitay gyud sa atubangan gyud ang taripa nga bag-o nga makita sa mga pasahero. Tinuod na makita gyud sa mga pasahero nga dito gyud sa atubangan gyud kay mangutana na man ang mga pasahero og asay mga bag-ong taripa. Okay. So pa besugod na og panguha ang mga motor cab driver. Unsa ka deadline ani nga kuan? Mas maayo nga makakuha na gyud sila kay og dili na paabton ang deadline gyud kay aron makakuha na gisla kon kay o magkuha na mi magoperasyon na mi aron dili isla matikitan sa mga walay taripa. Gidugang pa sa pagpaklaro ni Inaan nga kun sa ila na unya nga himuong operasyon makita sa iyang mga sakop nga adunay motor cab nga wala mituman sa required niini nga magbutang og taripa sa iyang motor cab, mahimo kini siyang mapinaltihan sa kantidad nga 300 pesos kini base sa ordinansa sa syudad. Ang dili sila magbutang og taripa sa ilang mga motor cab, matikitan gina sila nga wala sila magbutang magtuman sa balaod o nga gibutang nga gipirman sa atong mayor ang mga pelitihon nga taripa diha sa ilang mga motor. Pila yung mamahimong penalty niini? Akong gitanaw dito sa City Ordinance ang mapinalty nga dili sila mubutang sa dito sa ilang motor cab na 300 pesos ang multa gyud. Dako-dako gina. Oo, dako-dako gina kay nagbase man gyud mo, diserta mo ticket, nagbase man kita sa City Ordinance. Kahinumduman nga si Ozamis City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. may pagawa sa Executive Order Number 22-HFO-10 nga nag-adjust sa taripa sa motor cab sa dakbayan sa Ozamis. Nagikan sa regular nga plitihan nga tag 10 pesos gihimo na kining tag 15 pesos. Kini nagdepende sa gilay-on og paghatagan sa diskwento ang mga estudyante, PWD og senior citizens nga naa lamang kini sa tag 12 pesos ang ilang regular nga plitihan. Depende gihapon kini sa gilay-on sa lugar nga ilang adtuan. Ang maong bag-ong taripa sa plitihan sa motor cab ni epekto na kini human sa pagpirma ni Mayor Indy adtong September 1, 2022. Apan daghan pagihapon nga mga driver ang wala
magtuman sa bagong taripa. Rason pa nila nga matud pa nga daw wala pa kini maaprubahi. Hinungdan nga daghan pa kanila ang maningil paghihapon og sobra nga wala magsunod sa bagong taripa. Awhag ni Wendell Inaan ngadto sa mga pasahero nga mabiktima gihapon sa overcharging nga kuhaon dayon ang motor cab number og i-report dayon sa buhatan sa City MS nga anaa sa Usami City Public Mall aron kahatagan kini og disiplina pinaagi sa pagpahamtang niini og penalty nga 400 pesos base sa ordinansya sa syudad og mahimo pa kini siya nga makasuhan og kriminal tungod kay ang iyang gihimo sama ra kini nga iyang giilad ang iyang pasahero. Ang daga na to dire sa sa mga motor cabs driver, ang effectivity sa taripa nga gigawas sa atong pinanggang mayor atong September 1. Muna karon atong pag-abot sa this, atong September 1, ang ubang mga driver gakuha hantod karon ang daga na sa mga atong mga motorista dire sa mga namasahero sa mga motor cab dire sa Usamis. So, gi-implement na ni bagong plan yan? Karon nga, ilan ang yung nakita, itong nakakuha na yun ng mga motor cab o sa taripa, ilan na yun ang i-implementar kay effective September 1 magyod. Sa pagkakaroon, matud pa ni Inaan nga adunan ay usa ka pasahero nga mireklamo sa ilang buhatan tungod sa overcharging og dali kini nilang naaksyonan tungod kay nakuha dayon sa maong pasahero ang number sa motor cab niini nga moy hinungdan nga napahamtangan og penalty ang motor cab driver sa kantidad nga 400 pesos. So para sa bagong taripa nga ni Babas, nanabay reklamo nga ng overcharging? Nanay, isa na mong natikita na mo sa overcharging yun sa bagong taripa na mo. Ngahing complain na mo diri sa among buhatan diri sa CTMS. Amo rin giaksyonan po. So, pila may na penalty nini? Akaloy sa Ginoo po noon, 400 yun yan. Kaya mo magbase ta sa ordinansya yun. 400 ang overcharging. So, par isa pa? Isa pa ang among na tikita na mo. Hangyon ni CTMS team leader Wendell Inaan ngadto sa mga motor cab driver nga tumanon gayod ang bagong taripa og dili na paabuton pa nga mapinaltihan tungod sa overcharging og ibutang gayod ang mga taripa sa motor cab nga makita sa mga pasahero og labaw sa tanan dili mamili og pasahero tungod kay kun kini mapamatud-an adunay kasamtangang silot nga ipahamtang batok sa maong driver. Alang usab sa mga pasahero nga kun makasinati og sobra sa pagsingil sa plitihan ngadto sa mga motor cab driver, kuhaa dayon ang cab number nini og i-report dayon kini sa buhatan sa Usami City Traffic Management Service kon CTMS nga nahimutang sa Usami City Public Mall. Alang sa Usamis Today, kini si Buyet Lumapas. Salamat, Buyet. Police visibility sa matunghaan sa Usamis gipahinusgan. Gitutukan ni Glenn Ray Eruluna ang maong balita. Anyang report. Human nga gitugutan na ang blended nga klase kun asa lakip ang face-to-face maong gidahuman na sa mga kapulisan ning Dakbayan. Ang pagdagsa sa mesudyante sa nagalain-lain yung mga lugar nga mitungha sa mga universidad ning syudad. Kini aron niya masiguro ang seguridad sa mga kabataan sa nagadaiyang tulungaan ning syudad. Mao nga ana karon naka-on standby nga mga tropas kapulisan sa mga tulungaan nga adunay dakong ihap sa mga kabataan nga nag-eskwela. Sa pinaka-latest nga press conference, kauban ang hepe sa kapulisan sa Usamis nga si Police Major Dennis Tano gibutyag niini nga bisan tuod adunay mga individual nga mi-challenge diha kanila silang pagpaderbisyo apan wala kini nakapaluyas kapulisan og mas mikugi pa sila diha silang paghatag og proteksyon sa mga katawhan aron niya padayon nga mamintinar ang kahusay og kalinaw na atong natagamtaman. Kita na ni kamot kita din sa Usamis na mamintin yun na ito ang hapsay o ang kalinawa. Pero naagyo yung mga pagsulay gihapon sa kapasidad sa pulis. Kung sa tamuriak, kung sa insidente, kung sa mga investigation strategies na imuon na ito para mailhan o mapailan o kaso ang mga tao involved.
Kamatuuran ni ini ang mga kapolisan sa Ozamiz makita sa duha ka mga dagkong unibersidad din adunay police visibility sa La Salle University o sa Misamis University nga managsamang anaa sa barangay Aguada. Pinaagi nini mahatagan sa dugang proteksyon ang mga bata nga mulakaw gikan sa ilang eskwelahan o kung adunay mga dili matagna nga mga panghitabo ang dali raw sab dayon nga makaresponde ang kapolisan. Bisan pa man sa mga pagsulay ang kapolisan sa Ozamiz, mas pangusgan pa ang ilang anti-drug, anti-criminality campaign aron nga ang mga kabataan dili mahaylo sa bisan unsa nga mga bisyo nga mo'y nagtukmod kanila diha sa kadautan. Kini ilang pagalakgon kutob sa ilang mahimo inubanan usab sa paghatag sa suporta sa lokal na paggamhanan sa Ozamiz ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Indy Uminal Jr. aron nga mas mapalagsik bagalayod ang ilang pagserbi isyu diha sa komunidad. Basta we will do our best kay ang best na lang amo ang buhaton kay ang local government unit na aman pirmi kung sa yanong mga pinanghalan. And ani pod ng insidente na feel na mo na ang ato ang mga lideres din sa Ozamiz dito probinsya suportado ng gid ang kapulisan kay ninglihok man gid ayon bisag ang probinsya nga local government unit ninglihok man gid ayon para mapaspas ang coordination nato sa laing unit and even adto pa sa laing dapit. Alang sa Ozamiz Today, kini si Glenn Ray Ruluna. Sa itong COVID-19 daily situational report gikan sa Ozamiz City Health Office, as of September 8, 2022, new cases 1, active cases 9, local cases, recoveries 1,760, deaths 171, total confirmed cases 1,940. Sa ito ang COVID-19 vaccination update, panawagan nga sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Ozamiz. Tungod sa bugos na panikamot sa itong Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kabahin sa National COVID-19 Vaccination Program nga ang tanang mga Pilipino mamahimong bakunado kontra COVID-19, ang lokal na panggamhanan sa Ozamiz ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Indy Uminal, miduyog ni ining inisyatiba alang sa padayon nga pagsupo sa makamatay nga virus. Atong giawhag ang tanang senior citizens sa Dakbayan katong igo lang nakadawat sa primary dose o first dose sa vaccine nga magpa second dose o fully vaccinate na. Kini tungod kay sa matag senior citizen nga magpabakuna alang sa second dose, makadawat kini og 500 pesos cash incentives gikan sa Asensa Ozamiz LGU. Magpabakuna na, protektado ka na, naakapay panguli para sa inyong pamilya. And yes, we are saying congratulations sa duha ka mga lideres sa barangay sa atong Dakbayan sa Ozamiz nga sila si Manaka Barangay Captain Emma Arenas o Sangay Diot Barangay Captain Jomar Colcol. Ang Barangay Manaka, pinangaluhan ni Captain Emma, ang unang nakaabot sa 80% first booster rate sa tanang residente sa ilang barangay. Ang Barangay Sangay Diot usab, ubos sa pagdumala ni Captain Jomar, ang unang nakapa-fully vaccinate sa 90% ng mga senior citizens sa ilang barangay. Sa makausap pa, atong pasalamatan kining duha ka mga barangay leaders, apil ang ilang mga BHWs kan barangay health workers o mga kagawad sa bugos na pagpaningkamot o pagsuporta sa pinaslakas campaign sa national government subay sa National Vaccination Program kontra COVID-19. And of course, may that serve as a challenge sa uban pang mga barangay leaders sa 51 ka mga barangay sa Ozamiz City. Ang Ozamiz City hatod kanato sa public service feature sa Asensa Ozamiz News Channel ubos sa pagdumala sa LGU Ozamiz pinaagi ni Mayor Attorney Henry Indy F. Uminal Jr. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages kung Ando Uminal, Attorney Indy Uminal o Asensa Ozamiz News Channel
Facebook page. And please subscribe to the official Ascenso Ozamis YouTube channel. Sa ngalan sa Kintibukang AON, sa team ako si Dazil Humua Dixon. Daghang salamat. Padayon Ascenso Ozamis. Ascenso Segundo Distrito. Ascenso Misamis Occidental.